doon ako'y nabatian na usa ka pastor sa laing tinuhuan nga miingon, sige mo giyaw-yaw anang Maria nga bulahan, waman gani na ang kuna ni Kristo nga bulahan si Maria. Ug mao ni gibasihan nga maong teksto kay niingon man ang babae bulahan, ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo, pero ang tubag kuno ni Kristo niingon hinaos Kristo, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Yang anong magsigi man kuno tagtawag ni Maria nga bulahan nga gidinay naman na ni Kristo. Sakto ba dili? Murag sakto eh. Pero ug ato ning sabton lang sa atong tawhanong pagsabot, murag yung atubangan sa publiko gidinay ni Kristo nga ayaw tawga nga akong mama og bulahan kay mas bulahan mo nga naminaw og namati sa akong pulong. Pero ang sunod pangutana, sa tanang tao sa kalibutan, kinsa may mas tinuod yung naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo? Kinsa man? Way lain si Maria. Og maunay hinungdan na tungod sa iyang paghigugma, pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo, 100% iyang napakatao ang Mesiyas nga mao si Kristo.